Mao din yung punuan sa avocado diri sa among province sa Karkar. 24 ka tuig na ni siya. Ug mao sa ni ang pinakanindot nga klase sa avocado. Dako og dili lanuton ug mahinog na. Ang sekreto sa pag-harvest, once ni separate na ni siya sa liso ug unod, sa dihang naa pa siya sa punuan. Gitawag ni siya og evergreen nga klase kay grabe kalimpyo sa iyang unod once ma-slice na nimo and ready to eat. Sa pagkuha, medyo risgo jud siya. Basta keep it safe lang jud and safety first always. Shout out kay Kong Jerry na maoy Spider-Man sa pagkatkat og naghago og kuha. Isa sa akong paboritong prutas. Og sa akong agaw na si Julius na maoy tag-iya. Salamat kayo og dili tungod niya dili ko kabungat og kaon kay lagi grabe na jud kamahal sa kilo karon. So almost 200 ang kilo sa avocado diri sa Carbon. So limited kayo ang atong kaon. Mao na makahinayag og uli, matik na. Na-record. A few moments later. Sigon sa akong giingon, limpyo og unod og dili lanuton. Legit jud na ha. So kung may paabuton, mag-shake, rattle and roll na ta.